Paing adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese of Zamis, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahumpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis, gikan dinhi sa Immaculada Conception Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini na usab si Father Jesse Langga maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlawa. Adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikatulong nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, Abril 18, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw, mga igsuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Walay makaari kanako gawas ko ng amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan o makakaton gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maula may nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong adlaw kaninyong tanan. Adtong miaging Domingo, ang usa sa akong mga uyuan mianhin ako human gyud sa misa og niingon nga, "Father, pwede makig istorya nimo." Hinungdan nga bisan kon duna koy mga bisita, busy tungod kay naay mga nanganhi nga sakop sa Couples for Christ for their kining family day nga gi-prepare, I sat down and began listening to my uncle. Wala sila ang gisulti. Si tatay may akong tawag niya, doon na siya pamilya, ni asawa o duha ka mga anak. He began telling me nga sa una, unsa sila ka usa, united nga family, pamilya. Until nga ni langyaw siya sa gawa sa nasod aron nga manginabuhi. Og nakauli sa siya, no? Paguli niya, doon na problema. Og usan na niini ang iyang pamilya, particularly ang iyang asawa. And many other things niya gisulti nga nagtumong sa kaguol nga matod pa niya iyang gihambin. Sulod sa pipila na ka mga adlaw, kaguol nga maoy na himong hinugdan sa iyahang paghunong o pagsimba, o wala na pagkalawat. Itong Domingo, duha ka Dominggohan na siya nga misimbangan niya sa Concepcion, pero wala siya mga lawat. And mauda ito ang rason nga iyahang gisugilon, nga iyang gisulti. And after hearing him, hearing his sadness, his pain, pagkadungog nako sa iyahang gipasan nga problema, wala gi kuila ang gisulti. Nangayo siya tambag nako, and doon na lang tulo kabutang akong isulti niya. The other two, I prefer not to say them. Pero ang pinakakatapusan akong isulti niya, wala giulain. Mao ang pag-ampo para sa iyang kaugalingon o pag-ampo para sa iyang asawa. Pag-ampo para sa iyang kaugalingon, aron nga dili siya maduya o madaog sa pagsulay nga karon iyang gisinati. O pag-ampo para sa iyang asawa, aron nga siya mismo pod makabig sa Ginoo. Apil na diha ang ingon sa nako, "Nganong mag-ampo pa mong kuniya, Father, nga di na magani sa ganahan ako o sa ginan nga. Tungod kay siya raman ang dili ganahan ni mo. Ikaw, di ba di ka ganahan niya?" And that's the moment nga nihilak siya o miingon, "Love, pagyod na ako kayo sa Father, bisan o di na siya ganahan ako." So ako sa ginan nga, then let's use that love as an instrument, a stepping board para nga makaampo ka para niya, timaan sa imong panghinggugma niya,
And the other two, connected po sa word nga, love. Pamanyagilak, nagpasalamat siya nako and gigakos ko niya sa iyahang pagpasalamat ipaminaw nako siya. Nya, human sa among istorya, human sa among kining panagbayloay o kanang isugilanon, iingon sa nako nga dong, pwede mga lawat nako sa sunod Domingo inigsimba nako. Ako siyang giingnan, yes, kaayo. Then, ang umpisal siya, umilakaw. Then, ako po, napaghuman, i-continue ko sa event na nang-anlawa ang mga family day. Mga igsoon ko din ni Kristo, are we bearers of the good news? Mga tigdala bata sa maayong balita? Do we bring joy and hope to people around us nga atong mahinagbo adlaw-adlaw? Or do we bring negativity and despair to them instead? Dala ba tang kalipay o paglaom ngadto sa mga tao nga atong ikahibalag adlaw-adlaw? O basig ang atong nadala negatibo o despair nga pagbati ngadto nila? Ang mga tao ba nga atong mahibalag adlaw-adlaw, matagbo adlaw-adlaw, do they become closer to God because of us? Or tungod nato, mas nalayo na Hinuon sila sa Ginoo? When was the last time you talked to someone about God? Ay, naghang kayong mga higayon, mga igsuon, that there is a feeling of awkwardness sulod na to. And not only awkwardness, but discomfort every time we discuss or share something to someone about our faith in God. So mag-isigot na ganit ang Ginoo, murag na ay pagbati, no nga, gawas ng namo mga pari tingalin. Ay pagbati nga murag bakikaw o muraog dili komportable. This is most especially true when this someone is a family member. Basta gani, kanamurag kadugo rin mo, murag bakikaw kayo, awkward kayo. O baka ha, suod ni mong higala, or usa ka loved one. Diba? Abot lang kung ako rabay nakabatian na personally. Pero parang ako murag common wana singalin ng pagbati. Basta gani, maghisgot ng tangpang Ginoo sa mga tao nga suod o kaila na to, pamilya, higala, barkada, o loved one, murag bakikaw. In our first reading today, my dear brothers and sisters, Philip met an Ethiopian, usa ka opisyal, diha sa dalan, and conversed with him about the word of God. Nagbasa magud kining Ethiopian. Nya, ipangutana niya kung nakasabot ba kining Ethiopian. Sa iyang ibasa, nya, wa man mo, ingon man ang Ethiopian nga, wala, mahimok bang tabangan ko nimo. So Philip shared to him the good news about Jesus on the road. Diha sa dalan, samtang nagpanaw sila. As they traveled along the road, they came to some water and then Philip baptized the Ethiopian official. And the official went away rejoicing. Nalipay pagayo ang Ethiopian official. And Philip, in this case, becomes the bearer of the good news to that Ethiopian official. Maputoy, sa akong muna pamalandong, maputoy akong hibati when I was talking to my uncle. The feeling of joy that I know he had received on that day, diyan nag-istoryahan na imi, thereby allowing him to long for communion, pangalawat, para nako murag susama sa kasinatian ni Philip. Ako nang gisulti ninyo mga isoon, tungod kay isip mga Kristiyanos, we are called to be bearers of the good news. Gitawag yun ta aron magdala og maayong balita. Ang maayong balita sa pagkabanhaw sa atong Ginoo nga nagdala og paglaom sa tibuok kalibutan. The reality is, we also know that we are unworthy vessels and instruments. Di magyud ta mga angayan og takos nga mga instrumento. We fall short of our very own personal expectations. We know our weaknesses. We know our shortcomings. But remember, despite all this, ni atong mga kakulangon, God wants us to be vessels and instruments of His good news. Gusto niya nga gamiton ta aron nga mahimong instrumento sa iyang maayong balita. And I think this is the miracle of mercy, of God's mercy. By His grace,
He can transform our woundedness, our brokenness, to bring closer people, to bring people closer to Him. He will give us the courage. Dili niya to ang kusog o kaisog. Gani atong adlawa. Galibog ko siya kung isunti sa akong uyuan. But after a few minutes listening to Him and praying to God, on that very moment, nahitungo sa akong uyuan, nakasulti man ko. He will give us the courage to share the good news to other people. We only have to allow Him, our daily bread, our bread of life, to nourish us. Mauni nga importante kay mga igsuon nga naagyud ta kanunay, I mean, naagyud sulod nato kanunay, si Jesus ang pan sa kinabuhi. Para nako, murag, mo gito yung usas sa mga hinungdan, nga nung nakatambag ragyod gihapon ko, nakahatag sa maayong mga pulong ato sa akong uyuan, ikan mong kusmisa, nakadawat ko sa lawas ni Kristo, ang pan sa kinabuhi. And, I think mauna sa dugukan nato, labi na nako nga pari, diha gyudgikan unta ang ako ang ikapaambit sa ubang mga tao. I'm a priest. Ang akong pagkapari nakatumong na sa paghimo sa Santos nga Misa, di inalaa ang pan sa kinabuhi sa Yesus atong Ginoo. We only have to let Jesus' grace to work within us. After all, mga vessels man taog instruments. Vessels gani, dili kita ang good news. He is the good news. We contain Him. O pasabot kay vessels, naa siya sulod nato. Pero usawa man nga nato, pag usawa man niya nga makasulod nato, kung pananglit di tamo simba, wala tayo panahon sa pagbasa sa balaang kasulatan, wala tayo panahon sa pagampo, huwag labo sa tanan, wala tamo tuon niya. Mga igsoon ko dihan ni Kristo, in order to bring joy and hope to people we encounter every day, we have to allow Jesus to be within us. Musulod nato kay kita, mga instrumento o vessels man niya. So my question today for you, my dear brothers and sisters, is, do you bring joy and hope to the people around you? Are the people you encounter today, and then the few days yan nilabay, do they become closer to God because of you? And when was the last time you talked to someone about God? Mga igsoon ko diha ni Kristo, din hinalang ko kutob, apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlawa. Nagsunod nining atong programa, kaninyong tanan, daghan og daghan gayud kay nga salamat. Unang-una, akong pasalamatan ang mga nahimong igsuon natong kabahin, kauban nining pamalandong. Nahimong igsuon sa paagi nga gawas nga kita mo tig-share, tig-paambit nining pamalandong, uban namong duha ni Archbishop Martin, sila pod ang tig-share aning niyang good news. Nahimo sa silang mga vessels, sama sa kong giingon karong adlaw sa Ebanghelyo sa pamalandong, nahimo sa silang mga vessels, no? Tiining importante kaayo nga mensahe sa Ginoo. Salamat ninyo mga sharers sa ato ang pamalandong, labi na itong mga listeners na ito sa Facebook o sa YouTube o sa TikTok, no? Sa TikTok lang usahay, murag di ko ka-post sanglit na usahay, murag tungo sa kabisi, no, sa mga schedules. Usahay wala ko din sa parokya, humas akong misa sa buntag, mulahos na ko dito sa bukid, nya makauli ko next day na, no? Salamat ninyo mga nagsunod na ito. Pinagi ninyo, nakapaambit mo sa pamalandong. Pasensya, no? Hopefully, I can manage to share the good news as well diha sa TikTok. Kaya natay mga mugbo diha nga pamalandong, pinakataas 3 minutes, no, nga reflection. Salamat kay ninyo. Akong pasalamat kang Mami Lizelle o Julius Bungabong and family diha sa Pangdalaga. Share gini kay ni sila na to, no? Silang sa among duha ni Archbishop Martino. Salamat kaayo. Kang Kuya Antonio Gati Allen Go, tigpaminaw na to sa Facebook pod. Prayers and healing di ay, no? Kang Kuya Antonio Go, na intawag gihambin nga balatian ato siyang yapin sa atong pag-ampo. Si Kuya Antonio Go, ang iyang pamilya, doon ay anak pod karon nga naas seminaryo ar magpari niya. Hina kanang matinabangon kay ni sa gyud, no? Sa dili lang sa simbahan dinhi sa Concepcion,
Bisan dito sa pangdalaga, kasinatian na ginako apang kumapari sa iyahang pagkabuutan o matinabangon kaayo. Salamat kaayo, Kuya Antonio Go and family. Salamat po kang Ati Cheche Iyap and family. Kang Josh B, no? Justin, salamat kaayo ninyo. Kang Sir Ryan o Ati Angeng Oliveros and family, salamat kaayo ninyo. Sa pamilya Abing, Estrellada, ikaw, Pao, Duhay Lungsod, Sumalpong, salamat kaayo ninyo. Salamat usab kaayo sa mga tigpaminaw nato diha sa Uzamis, no? Mga sharers nato diha. Kang Ma'am Gabriela Akailar, Ma'am Irene Palgan, kang Sir Joel Aklaw, kang Marifiog Julian Nadion, kang Nanay Waning, kang Delmab Adela Bakod, kang Ma'am Helen Acompanyado, Ma'am Evelyn Di Gracia, kang Don Miguel Nunez, and family, salamat kaayo. Diha po sa mga pamilya nga tigsunod nato, diha silang tagsa-tagsa kang Panimalay, pinaagi sa radyo o sa TV, salamat kaayo ninyo. Kang Sir Alan ug Ma'am Chris Dubitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Ben ug Nanay Rafael Estosi, nga to apakaron sa Australia. Kang Nanay Helenovo and family, kang Doctora Lady Kuya Alden Perez and family, ba sila mga anak, kang Aldriana, kang Paula, kang Japoy, good morning, salamat kaayo ninyo. Pasensya kaayo sa saba ug akong iro, no, nasa taas. Ako pud nga pasalamat nga na kang Rudel ug Emma Alamilio, kang Nanay Ju Idol and family sa pamilya kong, kang Nanay Angie Sapero, kang Pari Usfar Arivalo, kang Pari Dudong Tumataw and family, kang Pari Ramil Uringot and family, sa pamilya Takan, Dilo Santos, Ogmedes, og Caruso, no, salamat kaayo. Labi na gyud kang Nanay Sario, Nanay Gloria, Nanay Lourdes, kang Ma'am Maria Mides, no, salamat kaayo. Salamat pud kang Kapitan Reniel Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Ma'am Marie Sukson Gamboa and family, kang Nanay Dora Liagas, kang Board Member Emmy Lahay-Lahay and family, sa Lahay-Lahay family, kang Ma'am Jose ug Ma'am Juday Lahay-Lahay, salamat kaayo. Sa Uman, kang Ma'am Cheryl Lagat, sa Lagat family, sa Hermoso family, salamat kaayo, no. Kang Ma'am Marceline Primacio and family, kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, kang Ma'am Nida Munoz and family, kang Primitivo ug Elena Lausa and family, salamat kaayo ninyo. Yan ha, kang Kuya singalan ani ni kang Kuya Richard Batio and family, nalimot naman ko, no, sa pamilya Laranjo, Amparado, Johnson, Magkabio, salamat kaayo ninyo. Sa mga pamilya nga sakop sa diha sa kining pamilya Maghanoy, salamat kay kang Nanay Rosie Maghanoy, sa pamilya Kanyete, no, kang Alfaro Kanyete, sa pamilya Kanyete diha sa Tudela, no, salamat kaayo ninyo, no, sa inyong kanunay nga pagpaminaw, pagsunod ining programa. Salamat usab kang Sir Sanig Mambebe Neri, kang Kuya Sanig Ati Marites Uminan, salamat kayo Kuya Sani, no, Ati Marites, sa inyohang gipadala nga tampo, hinabang para sa ato ang kalihukan karong Sabado, anhi magudinhi ang Parish Social Action Team, no, sa mga parokya ang social action kining ministry, no, anhi sila karong Sabado mag-meeting niya murag na sa di pa kaayo na mo kaya ba nga kami lang, no, dinhi. So naningkamot mi nga magka pangita og tabang, no, sa mga tao nga na andan na namong duulan sa mga panahon sa ngayon ani, no, kanang mga ay, mga importante kay nga mga events dinhi sa Concepcion. Salamat kaayo Kuya Sani ug ating Marites Uminal. Salamat usab kang Tito Nick ug Mamining Fasitaka, kang Nanay Grace Ann Pang-an, kang Ma'am Janice Sinilong, kang Jose Igay Jr. and family, kang Kuya Luloy Lumakad, yung Tatay Boy, yung Nanay Konsing, salamat kay ninyo. Sa mga nagsunod na to, diha sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay, mga drivers, mga mangingisda na to, no? Mga mag-uuma, salamat kay ninyo sa inyong kanunay nga pagsunod. Sakop sa pundok sa Couples for Christ, mga nagsunod na to po, nalimot ko pangutana atong mianhidinhi atong miaging Domingo, atong Domingo, maghimo sa Kids Fellowship, sa Kids kining di punto kayo sa family day, pero ako kapangutana niya sa iyang pangalan. So nagsunod sila nato mga taga Couples for Christ, salamat ninyo po, no, sa inyuhang kanunay nga pagsunod nato nining programa. Sa tanan nga nagsunod nining pamalandong sa mga dapit o lugar nga layo na bisan dili na sakop din sa Misamis Occidental, sa Pagadian o Dipolog at mga silingan nga mga dioceses, Pagadian, Dipolog, Iligan o Marawi, salamat kay ninyo. Sa mga nagsunod nato diha sa mga lagyong dapit nga karon maabot ining Sibya kaninyong tanan maing adlaw,
O daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw kanato. Mga igsuon, din hinalang kukutob ayo galimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamatiyon, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus kay sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya ug timpo sa tingbunga. Muhatag usab sa kanunay maayong bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa panabang ug pangamasa atong mahal nga inahan si Santa Maria atong gitawag mga misa misnon ug ang birhen sa kuta. Ang Dios magapanalangin unta kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon. Ug kayo kalimot. We are vessels and instruments of God. So bring God to those whom you meet today. And I hope you will bring joy and hope to them.